Ang inyong inahanap, bit-bit og malita. Nagpabadlong nga anong dili man si Jonel imong gipaguyod anang malita in town inahan. Ako pa nimo may pagsaba ang imong gidala. Pero in fairness, ni gwapa siya gamay gipanukaran niya. Murag same silag makeup artist ni Franz Castro nga. Murag ganing ka nang muingon, gani ka nga, wanay mo tanaw kay Tacloban na. Murag ka nang naghulat na lang nga ni silag final call para nga pick up po na sila sa St. Peter Funeral Home. So, pagkabadlungon na ning Laila sa Badilayla. Oy, ko tabang mananabang.